Maayong adlaw mga pinalangga kung kadasig. Aniya na po kita ni ngatong tulumanon pagkaon sa kalag. Di ng kasulatan nagingon sa Mateo Kapitulo 4, versikulo 4. Si Jesus mitubag ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundili sa matagpulong nga isulti sa Dios. Ining adlawng Martes, Pizza 5 sa bulan sa Nobyembre. Atong pag-iskutan karon mao diha sa New Testament or Bagong Tugon. Sa pagpadayon nato pinalanggang kadasig, magampo na kita alang sa panalangin sa Ginoo. Atong ibutang atong presensya diha sa Ginoo. Daghang salamat Ginoo Dios sa lain na pong bulan nga imong gihatag kanamo nining bulan sa Nobyembre Ginoo. Salamat sa kinabuhi, matag usa ka namong tanan. Sa grasyag paralangin Ginoo sa lahutay diha sa matag adlaw sa pagpuyo namo dinhi sa kalibutan, sa tanang mga paglaom nga imong gitagana gihatag nimo kanamo. Pasaylua kami una sa tanan sa mga kalapasan diha sa pagkamahadlukon, sa mga pagabuhaton, sa pagkatapulan sa mga butang nga ngayon pagabuhaton Ginoo. Amo kining ibalik nga nakanimo sa pagdayeg himaya ang tanang butang Ginoong Dios. Ining adlaw Ginoo nining adlawng Martes lamdagi ako sa kugununag kasing-kasing sa kanunay sa pagsangyaw sa imong pulong Ginoo puno sa gugma pagtuog paglaom. Daghang king salamat Amahan nga na kanimo sa bugtong mga anak nga si Jesucristo among maduluwas. Amen. Maayong adlaw mga pinalanggang kadasig. Medyo dugay tang nawala sa atong tulumanon. Tumikan sa mga kakulian sa atong pagkatawhanon ng mga pamaagi. Di na dunay panahon nga medyo bation ta kalaay tungod sa panghitabo sa matag adlaw o sa sitwasyon. So dako ka ng sayop mga pinalanggang kadasig. Kay nahindumad ako sa basahon sa unang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 31, nga tanang pagabuhaton nato sa atong kahulingon o desisyon, ato kining ihalad o pagdayeg himaya sa Ginoo. Manang nakonsensya ko diha ang aspeto. So salamat sa grasya sa kanunay sa Ginoo nga buhi patahang tud karon. So nining adlaw pinalanggang kadasig atong i-review ang nahitabo natong vlog sa vlog number 21 niadtong October 16. So medyo nawala gitag mga duha ka semana. Mao to sa basahon sa Leviticus Kapitulo 19 versikulo 2 ang pagkahimo nga pagkabalaan natong tanan. Kay nga tong Ginoong Dios balaan man. Karong adlaw pinalagang kadasig pagatukion nato sa New Testament or Bagong Tugon maong basahon sa ni unang Pedro. So ato kining basahon ang overview sa basahon sa unang Pedro Kapitulo 3 versikulo 8. So mao gani ang overview sa basahon ni Peter. Do this time of persecution was desperate, Peter reveals that it was actually a time to rejoice. He says to count it a privilege to suffer for the sake of Christ, as their Savior suffered for them. The book of 1 Peter makes reference to Peter's personal experiences with Jesus and his sermons from the book of Acts. Peter confirms Satan is a great enemy of every Christian, but the assurance of Christ's future return gives the incentive of hope. So, naiskutan si Pedro ang iyang panag-uban sa panahon pa ni Jesus Christ. So, dugay na ni mga pinalanggang kadasig. We go back in 2,000 years ago. So, sa gibasa na to sa 2 Pedro 3:8 nga ang kinabuhi sa kalibutan sa pagpuyo na to sa 1,000 years sa mata sa Ginoo usa lamang kini kaadlaw para niya. So mo nang i-review gina sige mga pinalanggang kadasig
Sa panahon nga magmahuyang ta tungod sa mga suliran sa kinabuhi, timan-an nato nga mubo lamang atong kinabuhi sa kalibutan. Mao ginang atoging i-worth it ang pagpakabuhi alang sa pagdaig himaya sa Ginoo. Mo nang mobalos ta niya sa kinabuhi nga gipahulam niya nganhi kanato kanimo matag usa kanatong tanan. So karong kahaponon ato nang pagbasahon ng basahon sa unang Pedro 3 versikulo 8 nga nagaingon, finally, be ye all of one mind, having compassion of one another. Love as brethren. Be pitiful, be courteous. Sa katapusan, kamong tanan kinahanglan managkaduyog, magbinatiay. Maghigugmaay ingon nga mga magsuon, maluluyon sa kasing-kasing ug mapaubsanon sa hunahuna. So mauni mga pinalanggang kadasig. Sa katapusan nga umabot nga panahon gigusto sa atong Ginoong Dios pinaagi sa basahon sa ni Pedro nga magkaduyog, magbinatiay kita, maghigugmaay sama sa usa ka magsuon, maluluyon nga kasing-kasing ug mapaubsanon nga hunahuna. So mao ni pinalanggang kadasig gitagaan tag paghagit sa atong Ginoong Dios. Nga unsa man ang mga butang nga nangagi nato sa atong pagkatao, ang tanang mga butang nangagi na. Mao ganina nga kung aduna natay panahon sa kabag-uhan, ato yung timan-an nga ang atong pagpakabuyo ning kalibutan na hambo lamang kaayo. So gitagaan ta og pahimangno sa basahon ni unang Pedro nga maabot kinang panahon nga magkahiusa ta tungod sa gugma, magiusang unahuna sa pagtuo ug aduna tay pagpaubos isip managsuon tang tanan. So man pamaladungon naagi tay mga kinaiya nga tawanon. Mao ning wala pa ta ka recover sa atong gagulingon. Dili ang pag-ila sa atong gagulingon kundi nagpuyo nga pagka mapahitason. Mao ning babag nga mga kasalanan ngadto sa Ginoong Dios. Mao ning di motubo ang tao kung naata niini nga kinaiya. Mao kinanglan di kita magdumot kay ang pagdumot naghatag mangana og kadautan. Kani nagsugo ang ato Ginoong Jesucristo nga mahala ang imong kaaway. Mao nilisod kaayo nga mga butang nga paghimuon apan sa grasya sa Ginoo mahitabo lamang nato kini. So naa sa balaang kasulatan ang tanang mga kaalam o pangunahuna nga makapaabli sa atong hunahuna o kasing-kasing. Ayaw paghahia nga atong kasing-kasing pinalanggang kadasig. Tagay panahon nga makahatag ka og panahon sa pagbasa sa balaang kasulatan. Naa tanang mga pamalaod alang sa pagpahimangno kanatong tanan pagpakabuhi nga Kristohanon. Nining adlaw pinalanggang kadasig atong ihalad sa kanunay sa Ginoo nga atong mga buluhaton ang pagdahig og himaya kaniya. Aron sa ingunana mutubo tag mulambo. Labi na sa akong mga kauban nga mga Katoliko. Kinalang ablihan nato ang atong hunahuna o kasing-kasing. Dili ang mga pagtulunan nga ihatag sa simbahan o mga pamalaod isip tao lamang ang naghimo. Kundili ablihan nato kung sa mga pagtulunan nga gigusto sa atong Ginoong Dios nga naa sa balaang kasulatan. Gani sa pagsugod nato ning atong tulumanon pagkaon sa kalag, mabasa ginato na sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4, si Jesus mitubag, ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundi sa matagpulong nga isulti sa Dios. Dili ang gusto sa Ginoo nga sundo nato ang pamalaod sa tao, nga tan-aw nato nga maghatag ka nagkapildihan sa atong relasyon sa Ginoo. Gani kita bagulang nagsaulog sa pagsaulog sa adlaw sa mga patay. Mga pinalanggang kadasig ablihan ta nga atong nunog kasing-kasing. Nga ang paghukom sa Ginoo pinagi sa buhig sa minatay.
Ang pagsaulog sa maong kalag-kalag, naghatag ka na og dakong pangutana sa atong kagalingon. Di ng paghatag og maong oras sa maong mga patay, nangagi na sila dining kalibutan na. Ang naa sa minteryo ang mga bukog lamang mga pinalanggang kadasig. Apan tungod sa mga nanda na itong mga katigwangan, agi na lang ni pag-reunite sa atong mga kadugo. Mura na lang reunion. Ba't tagaan na itong importansya ang atong pagpakabuhi sa kalibutan? Diin mintras buhi pa ta, palambuo na itong relasyon sa Ginoo. Muna'y pinaka-importante. Aron sa pagpanaw na ito ng kalibutan na, pagdawaton ta diha sa iyahang gasa sa gingharian sa langit. Muning atong buhaton ng mga tulumanon o mga panaad nga gigusto sa atong Ginoo. So pinalanggan kadasig kining gibasa nato sa basahon sa unang Pedro 3:8 nga gigusto sa atong Ginoo nga magkahiusa ta diha sa gugma, diha sa pagbinatiay, isip pagmahalay nga mga magsuon. Dili ta magdinumtanay. Ato kining pagkatapusod pinagis pagampo ug diha sa gugma ug paglaom ihatag ug pangayo nato sa Ginoo. O langitong Amahan, salamat Ginoo sa imong gugmang walay katapusan, walay kondisyon Ginoo. Kining pagkaon sa kalag tulumanon matag adlaw Ginoo ipalamdag sa kumuno kasing-kasing nga ihalad na ko dias pagdahay gimaya kanimo man. Pasayloa Ginoo isip sa tawhanon nga kinaiya, mawadan ko kaluya gumikan sa mga panginahanglanon Ginoo. Tabangi ako nga mutubo ako o gimuang instrumento alang sa katawhan nga naa sa kagitngit. Sa pag-ila o sa pagpalambo sa ilang relasyon nga na kanimo Ginoong Dios. Sa bugtong mga anak nga si Jesucristo nga dili makawang ang iyang paglansang o pagluwas kanamong tanan o sa tanang mga generation nga nangagi o sa umaabot pa. Ikaw ang paghukom sa mabuhi sa mayuminatay. Gihala na mong gingitaran nga na kanimo Amahan o sa bugtong mong anak nga si Jesucristo among manululuwas. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. And it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O kita moingon mga pinalanggang kadasig, pagadaygo nato ang Ginoo hangtod sa kahangturan.